So, nangapili karong hapon sa akong miga na si Christine niya. I know a lot of you are asking a lot of questions mo nga unsa man yung mga nahitabo ron, manong inani man ang 2020 daghan kay pangutahan na unsa man yung 2020 na kanus man ni mahuman. So December naman ta, we have basically 1 month to go. Kasi mahuman ng 2020. So, kami ni Christine, we are Christians, we are Bible-believing Christians. Unya, hilig ni mga pe. Unya, sa among pagpangapi, mag-share mi sa word ni Lord. And, unsa mo ang nakatunan. Usa ani nga topic is about the rapture. Unsa man yung rapture. Ganhana mo i-share ninyo karong hapon. So, dili lang serious kaayo ta. So, amen. Ganhan ka mo surya about sa myself? Or, Ako, kanus amang kasugod na ila ni Jesus. Kuan pa ko. Since nataw ko because I was born in a Christian family. So, you went to Christian school. I went to Christian school, simba jud kada Sunday. Dayon, nabaptize ko at 9 years old. Personal din akong decision ba. Dayon. Pero, ang ato abang walk of faith is dili ra na mo hunong sa atong pagdawat sa Ginoo, di ba? As we grow, as time goes by, kuan gyud ka nang mo-grow gyud sa datong faith, dili ra tong edad, no? Sa datong faith. Kasi dawat, anong maingon ta ba nga, dawat ta sa Ginoo. Okay. Tanan tao, maingon man siguro nga, dawat man ako ang Ginoo. Unsa may meaning ana? Mo dawat ka sa Ginoo. Ang kanang pagdawat sa Ginoo is not just kanang pagtuo niya, no? Mutuo na Ginoo, pero ang pagdawat ni Lord is when we kanang mag-ampo bitaw ta sa sinner's prayer, no? Ang sinner's prayer man God is mo admit ta nga nakasata, makasasata, ug dili na to dawaton ng Ginoo, ma-impierno ta. So once mo dawat ta sa Ginoo, dili na ingon nga mutuo ra ta niya, pero himo malangit na ka. Dili ingon ana. Ang pasabot gud ang pagdawat sa Ginoo is to receive Him as dili ra mangluluwas, pero Lord, unsa ba Lord sa sayo? Kuan kanang murag amo nimo. Master. Master. Diba? So, di na ikay amo sa nito galingon. So dili ikaw ang muingon nga okay ra ni nga buhaton nako kay okay ra ni. So naa kay basihan kung sakto ba imong gibuhat or di or sa ba na siya or di. Which is nana tanan sa Bible. Amen. Nana tanan sa Bible. Lain-lain lang kung interpretation. So, kabauta nga ang mga religions, for example, dahil lahi religion nga may nga, basta magbinuutan lang ka, di ka mo patay, di ka mo sakta mangawat, di ka take advantage o isig katao, malangit na ka. Dili so, pasabot. enough para nila, enough ra ng imong mga buhaton para malangit. Which is, sakto ba na siya? Di gyud, of course, no? Kanang magbuot bitaw ta sa tong gusto. Igdawat to sa Ginoo, no? Di na bita ka buot sa atong gusto. As simple as surrender man gud ang pangayo. Surrender. So, mga importante kay nga decision, for example sa atong sa atong kaminyoon, and if sa ako ang side is kanang ako ang plan sa akong kinabuhi na Lord, gusto ko yun ani, gusto ko yun ana, pero dili na pagbuot sa Ginoo, maski unsa pa nato paningkamot, gid makuan ba, ma-realize si Jesus sa iyang ministry kinamdom ka nga pagsugod gid niya og share or sangyaw niingon gid siya, repent for the kingdom of heaven is at hand. Mo gid na iyang first nga di sangyaw. Actually first and mo gibalik-balik mo theme gid sa iyahang ministry. Repentance gid. So ngano man nga mga gid sa repentance. Ngano duha ang message niya, repentance and
the kingdom of heaven is at hand. So, masabot niya nga naay langit. So, kinanglan ka mo repent kay para makasud ka sa langit. Yes. Makasud ta sa iyang gingharian. Pinaagi niya. So, Oo. ang karon man gud nga I think daghan sa mga tao ilang sabot man gud sa langit is for kanang malangit ka is naset na siya og oras nga gitakda sa ilahang life, no. So kada usa ka tawo naatay pwede buhaton ang ilang I think na ay concept na kay pwede buhaton para ma-extend imong life, or kung mamatay ka napakay chance mo from this kanang murag lugar nga mabutang imuhang soul. After that malangit napakay murag graduation ba, napay graduation, which is wala gina siya sa Bible. Wala gina sa Bible. Ang butang sa Bible kay sa atong kinabuhi mora ni ang chance. Yes. Kailangan desisyon na nato karon. Mintras na pa Mintas na pa din mo decide ta og sunod sa Ginoo. Kay natay padungan. So ang ikaduha pod nga concept is ang kamatayon is mura bitaw kung mukaon ka, you eat healthy, you exercise, kay bitaw mura kag naa kay power over your life. Sa longevity in life, which is dili gina siya, no, kay naman gani uban na mamatay apan pagkatao pa lang mamatay, no. Or sayo So, kay sila namatay. Sa iyo mamatay. So Ana magig ko nadunggan nga namatay wala nag-exercise. daghan na nag healthy kaayo. So labi na karon sa pandemic, sa COVID, daghan king nakasabot ba nga walay control gid ang tao sa nabuhi. Ilang kinabuhi. And daghan kaayo nga plagues nga, in fact daghan tungod nga daghan na kay naagian nga plagues ang sa history ang mga tao mo nga naka-survive man gani ta atong Spanish flu, bubonic plague, naka-survive man gani ang humanity, we can survive COVID. So muna ang kuyaw ba kay sa Bible man good gisulti sa Ginoo nga siya ang nag-set sa time, dili kita. So even if of course karon ni ang good news is naa ang vaccines, no, and people are murag ang ilang hope na agi gibutang nila sa vaccine nga once na vaccinate na anak ko vaccine sa COVID, okay na po, which is di po tinuod kay you can die of other causes. So I think a message ni Lord aning plague or any of all the signs nga iyang gihatag nato karon is siya ang nagtakda sa tanan. Walay tao nga moingon nga ako ang control sa akong kinabuhi, ako sad ang control sa akong kamatayon. Bali jud ang Ginoo ang nagset sa tanan. And ang pinaka-special is about the rapture. So ang ingon si Jesus nga mobalik siya. The rapture and the second coming are two separate events. Munipin mi ni sad siya malibgan sa mga tao nga magtuo sila na ang rapture ug ang second coming is one and the same. So dili siya pareha, no? So what is maka-describe ka sa ang rapture para ma-share sa ato ang mga friends, no? Okay. Sa atong coffee friends. Hidala. Okay. Naa diri no sa 1 Corinthians 4. Mukuha na lang ko og kanang scripture ha, kay lisod kayo nung sulti-sulti lang tani walay basihan. 1 Thessalonians 4 verse 16 to 17. Wala, dapat nagdakot Bisaya ang Bible. Okay ra. So 1 Thessalonians is in the New Testament. Nasa New Testament. Sige, imong basahon og English, sista. 1 Thessalonians 4:16 to 17. Di na ko klaro kayo. For the Lord himself will come down from heaven with a commanding shout, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God. First, the Christians who have died will rise from their graves. Then, together with them who are still alive and remain on earth, will be caught up in the clouds
to meet the Lord in the air, then we will be with the Lord forever. So encourage each other with these words. Amen. So mingon siya mo balik siya unya mag-abot ta sa clouds. Oh, no. Sa 16, ang Ginoo kuno mismo will descend. So, muna og gikan sa heaven with a shout. So, kuyog og pagsyagit sa mga tingog sa mga anghel o mga trumpeta sa Ginoo. So, pasabot, ikanaog sa Ginoo. Saba, dyan ni. Dili ni hilom nga. Mura siya New Year. O, mura New Year. Inana, no? Kaya nagturutot ang mga anghel. Nagturutot. Yanay. Syagit. Voice of the archangel. Ano ko ng voice archangel? Hindi siguro sila voice. Papadjud ko kadungog. So, munaog ang Ginoo. Dayon, verse 17, then we who are alive, kita nga buhi pa og and remain, buhi pa og naapa dire, no? Shall be caught up. Ang first is katong Christians who have died will rise from their graves. So, mura siya zombie, kuan. Oh, mura siya ingon ana. So, Ang mga matay, no, mabanhaw. ang ingon is rise from their grave. So, it's body, the body nga katong naa sa graves, no? Oh, pero dili na ang uban no, na-decay naman nila mga lawas. So, unsab din ning lawasa? Ngano man, nganong kita later you will mention it unsa ni nga lawas, unsa ni nga type nga lawas. So, but klaro na, so naay duha ka signs, no, na ay manaog, first manaog si Jesus from heaven with a commanding shout, and then naay voice sa archangel, and then naay trumpet call. So those are the visual. So natay makita, natay madungog. Okay, pagkuyaw, no? Kuya, pero nindot pa. Oh, gwapo kayo. Gwapo kayo nga. Mura gid siya, o mura siya kanang mag-show nga kuan. And then the Christians who have died will rise from their graves, and then sige sila. Ang sunod, ang kita mga hindi ko kabasaan. Kita nga buhi pa og napa diri shall be caught up karon. Musulti lang ko ha. Ang original jud nga text sa New Testament ba is a Greek, dili man ni English. So meaning kaning atong in English gi-translate na ni siya gikan sa Greek. Og dili ang kani nga rapture nga word wala gyud siya sa Bible. Ang sa Greek, it's an English word. It's an English word, but in the Greek context, ang word niya mismo is called harpazo. Harpazo, which means caught up. Muragi vacuum, muragi ang action is mura siya gibira. Oh, murag gibira. Oh, kani mo ni siya actually mo ni translation na diri nato. Caught up, shall be caught up. So karon nganong mga naggamit mag-rapture kuno ang mga Kristohanon nga wa man din na sa Bible ang rapture ko ande na Latin nga translation. Kung may Latin translation. So harpazo is Greek, and then Latin is rapturo. So diha gikan ang English, which a lot of our words now gikan sa Latin, no? Oh, exactly. Kay na. Okay, so make sense. So rapture is also ang meaning sa rapture is, di ba, murag naay Bisaya bird nga, lang bird nga na siya gikuan ang iyang prey. Iyang ibot. Oh, ibot iyang kuan pag iyang para iyang panihapon. Oh. Pinod. So naay ni ibot, no? Kay by force man. Ako lang ibasa diri na bitaw sa kuan kaning Greek lexicon nga meaning sa harpazo. To seize or carry off by force kana katong gingon nga murag katong langgam nga iyang giibot. To seize or claim for oneself eagerly. Eagerly, so claim taniya. Eagerly, which is what we are to Jesus, as iyang mga followers. Amen. Di na pa di katulo, to snatch out or snatch away. So mura tag kidnap, no? Because dili na ta angayan diri nga kalibutan. Amen. And naay mahitabo diri sa world, which we are seeing karon. Muna ni siya ang sugod, no? Like naatay pandemic, the economies, world economies are falling. Daghan kaayo og natural disaster. So
Dimension nita na ni Jesus nga signs in Matthew 24. So, if you have your Bible, read Matthew 24. So, daghan kay nag-explain na ni Jesus ang signs sa end times. And then, So, to, caught up, no? Caught up together with them in the clouds to meet the Lord. So, ang kanading rapture, dili na second coming. Kay wa man ingon diri nga nitugpa si Jesus sa yuta, niingon magkita man ni nag-abot ta dito sa Ginoo with them, with kinsa nga them angels. nasa kay istorya na ako before nga, kay mura mo ang concept is, kita mo which is, daghan na ako makitaan nga videos karon sa YouTube nga, kanang, mas musaka yun ang mga Christians pa, ang mga followers, musaka yun sila during the rapture. But you mentioned nga, naay angels. Nay angels. Naay angels nga mo assist, no? Mo assist. Sakto. Naani siya sa kuan. Naani siya sa laing nga text na wala na ko ibuan sa tunga text eh. Sige lang, ako lang pwede na to i-next, I-review, no? Kami de, para na mo these signs karon are very exciting. Wala nag-ingon nga sensitive ni sa problema no sa kasagaran ng mga tao, kadaghanan nga naglisod karon, but ang among message is if kaila mangguga ni Jesus, you will have hope. Muog yun ang iyang gitawag sa iyang kagalingon nga he is our Savior. Muna mingon siya nga siya ang manluluwa, siya ang Savior. And the rapture is the blessed hope. Amen. It's in Titus, I Yes, think. It's in Titus 2:13. Basahan na ko. Basahan ang Titus 2:13. So, klaro manggod kay ni nga kana bang daghan mingon nga nganong lisod-lisod yun ta sa Ginoo. Ginoo guna siya, maayo guna siya. So, yes, he is good, but gipakita sa Ginoo nga dili gid siya mo dawat og sin, dili gid siya mo dawat og evil. So nagyo judgment. Pero dili pasabot nga everyday makasama kita ako everyday. Naadyo something nga mo fail jud ko, but ang pasabot ni Jesus is kung imo magud siyang amo or imo siyang Lord, murabag dili na ka sayon-sayon nga okay ra na Magpakasa. okay ra ni Lord kanang di sa ko mulingi nimo or di sa ko mo kuan kay ganahan ko ani akong di pangbuhat karon. So dili na ina kay kabaw man ka imo gud siyang amo, so kibaw ka nga na siya kanang kakutuban unsa dili forever ba nga pasayloon kaniya o pasagdan kaniya nga naa ka anak nga evil, because what if mamatay ka and na sa mong life, no? Mao gyud. Napaka dito pinangga mo gud kay kaniya. So Naay with this love muna nag-explainan jud ta ani niya nga mga signs, and gi-warn with them, yeah. Amen. Kaya para dili ta magsagot. Sakto. Naay naabay ka ng wala yung ilang taon nga grace period. Naamagoy period ang Which is grace. gikan mo diri nagikan sa Bible ang grace period nga term. Sayloan ka pero tanan grace period nagid siya Period. Diba? Period ang grace. Dili siya forever. Walang forever. Walang forever. Masabot. Sakto yun. Kami niyo raon tayo na forever. Kay In pag yun sa kaila ubang sa tao. siya sa tao nga. Kung pasagdan lang niya, di magsalig yun. Magsalig yun ta. Sakto yun. Ang bindot pag yun sa Bible is if you read the signs, naa kay kahadlok, dili siya kahadlok nga mura kag horrified or kanang bitong kuan siya tungod sa imong reverence, tungod nga tagaan igikan pag sa Ginoo tanan, nga tagaan kaniya og heart nga mahadlok kaniya in reverence because of his holiness. Dili nga nahadlok ka kay mura siya kanang hadlok niya nga kanang
punish good siya. Oo. No, not like that. Good. In love, good. Tanan ang iyahang message is in love. Mo nang nindot ka. Sakto. Kanang Let's show them our cute Bibles. mga fake. Mga pink kayang Bibles. Kuan, Sige, katong Titus, giingon nga, Titus. Titus 2, no? Looking for, verse 13, looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. Amen. So, muna itong di pangita. Appearing, so magpakita siya. Magpakita. Di nila sa usa ka tawo, ha? Kana nga event, bitaw gisulti sa 1 Thessalonians. Tanan tao maka-witness, ana. Ang kana sang rapture is walay kuningon siya nga nobody knows the hour, Day or the hour. the day or the Why hour. nakaibaw? Kaning daghan magud kay ni make ani nga mistake na mo ingon ini kapuan, ini January kuan, inani or I know daghan na kay dates, daghan na kay gipanghatag nga mga promises nga muuni siya ang day sa rapture. Of course everybody wala gyud na tinuod kay di klaro man gyud ni Jesus nga Why nakaibaw? wala nakibaw. But you know through the signs na hapit na. Yes, the signs of the times. For me, para na ko lang sa kay karon ba na istorya ka nang nobody knows the day or the hour. But there dili na pasabot nga wata kasabot, wata kaibaw sa season. Yes. Muna yung Season is, pasabot. di ba, pinaman ka mag seasons in 1 year, di ba, sa ubang nasod upad. Kung kaibaw ka nga mo una ni ang season na Makasabot bunga na. ka, makafeel ka. Doon na yun. Daghan kay mga tao in denial. So Yes. either wa kibaw or in denial. Nakibaw na sila, o mauni kay nakabasa na sila sa Bible pero they're denying it. Kay I don't know. Para na ko no, ang ubang tao nga kanang di paganahan bitaw nga mobalik si Lord kanang napa sila gugmas kalibutan. Ngayon sa may gingon sa pulong di kung mahigugma ka sa kalibutan you hate me di mo pwede duha gud imong love usar gyud na Mo na napakay ganahan tiwason, napakay dreams. Makasabot makasabot ko ano. Napakay dreams, napakay mga ambition. Which is di man na sayop, di man na sayop nga nakay dream, nakay ambition. Napakay mga plano. But muna ang submission man gud nato sa Ginoo, appeal na siya. Surrender is appeal na siya atong mga dreams, atong mga plano. Iya ka magpagbuot and ang nindot mangudan is naatay gipaabot because natay gipaabot na kay look forward mas dako pag na siya ang iyang gi-promise nato and that's eternal life. So kung ang imuhang gilimit na nimo imong self sa plano nimo mga damgo mga ambisyon nimo sa imuhang earthly life nga mo average unsa man ang average nato nga lifespan 80 years old. So imong i-give up ang imuhang chance sa eternal life para sa imong plano for the next, like ako 43 naman po. So, pila na lang po, 80 minus 43, so muna lang, kana ang gagamay kayo nga years, ako nang ibaylo, no, dili na ko ibaylo sa eternal. bitaw Mas dako, basi unsa ako nimong tan-aw, mas dako gyud ni nga pangandam ang pagbalik niya ang pagbalik niya, ug mo sa imong tagaan focus. Dili ang kaning pila ka years lang nga bitaw life nimo diri kay mo end lang yun anytime. dapat magud dili mo labaw atong gugma sa Ginoo. Dapat way makalabaw sa atong gugma sa Ginoo. Di ba? Maski unsa pa nakanindot atong kinabuhi diri sa kalibutan, dapat siya joy mas nilabaw. Pero sige, extremes po na mo ana nga. So meaning di na lang ko maglingkod na lang ko, maghuwat na lang ko. Di na ko wala ko'y dreams, wala ko'y plans, di na ko mo sad na. Dili sad pwede na anak kay ngano. Unsa may gingon sa Biblia nga ang kadto kuno masaligan sa Ginoo nga servant faithful. So nagunsa man nagpakaon kuno sa iyahang balay
iyahang gi-take care ang mga flock sa Ginoo. Busy siya sa buluhaton sa So, Ginoo. dili sabot nga maglingkod na lang kanya maghangad Kay ng mga buhaton. you have to occupy. So Yes. whatever ang iyang gihatag nimo nga role as asawa, as mama, as daughter, as friend, o you have to be busy Dito. until nga mabalik. You have to Amen. occupy. So trabaho ka, of course, business, so everything, no? But ang kasabot is dili nimo example na kay opportunity mo ginansya og dako but kinanglan ka manikas. Oh. So example inana. So ang ingon sa Ginoo is ayaw ibahilo ang kaning ginansya nga dako nga maimpierno ka Kaysa maimpierno ka. Oh. kaysa kaning ginansya imong gitan-aw. So basic kaayo inana ang iyang gipasabot ni you have to choose daily And to follow Jesus. Sa tanan nimo Amen. lisod oy dili gid sayo. Dili dun sa'yo. Dili gid sayo, dili ko mo I will not dili ko maghipokrito nga moingon nga sayo dili gid. Every day it's a struggle. Sa heart nimo, sa huna nimo, sa tanan gid. Lord. Even sa imong own nga mga di ba naman kay mga convictions, di ba? Sa imong kinabuhi. So lisod gid siya but kanilang ang general lang nga kuan is na kay hope. Mo'y nakalahi sa Bible believing Christians karon. Ipangutana mo nalipay mi sa nahitabuol. Of course na wala mi nalipay nagtan-aw nga nagsuffer ang ibang tao but ang nakadiferensya is na hope. Nai hope nga na ay umaabot nga nindot. So you don't say for example, I pray 2021 will be better. COVID will end. Basin we will do this again. Daghan magud kayo i-discuss. topics about sa end time. So ni-start lang mi karon about the rapture and I asked my friend Christine to join me mga payment with me but daghan kayo nindot kayo daghan kay tag pwede mastriyaan and we're doing this to make it as simple or hinaot nga naka-appreciate mo sa the way na mo gihatag ang message. Basin daghan ninyo wala mo opportunity or wala pa mo na-meet nga Bible believing Christians or wala mo yung chance nga makabasa og Bible. By the way, the Bible is available online. It is already available in all siguro tanan languages. So kumutana ka nga kung andi ay ang Ginoo exclusive ready ay for Christians. No. The Bible is available in all languages and kung naa kay pangutana, naa kay gilibgan, you can always turn to the Bible for answers. Amen. Diba, sister? Naara diri tanan. Sige, so that ends our coffee session this Kape. afternoon. We hope to do this again. Bye! Thank you! Till next time.